Ma, pa, ini-college na ko ba? Ato na lang ko syudad mangita kapuyan ha. Kay kapuyan naman ko paulis ato eh. Layo kay ng atong dapit. Unya kay wa man tay kaila nga paryente nga imong kaabtan sa syudad ron. Naaman ko'y daghang kapuyan ako dito, ma. Pa, na may daghang boarding house dito. Naalagi, pero pangutana, dahil ka rin. Kung makaya, baka na itong bayranan anang boarding-boarding ni mo. Kaya ra siguro pa, uy. Kay maning kamot man po ko nga makakita po kong trabaho dito. Unsa-unsa ka rin? Mo trabaho ka samtang mo eskwela ka? Oo, ma. Aron sa dili magkalisod si Papa sa bayranan sa boarding house. Uy, Erin, kung tuwa ka na sudad, no? Ay, kumpiyansa, ha? Daghan ra bang mga taga-sudad taon nga mga mangilad. Pag matngod yun ka rin, labi na ng mga lalaki. Hi! Hello? Bako kang border? Oh, ikaw? Dugay lang kayo din ni. Ako ni si Alexis. Ikaw? Karen? Girl! Kasabihan naman nag-usa ka kilong karne ang imong wait, oy. Nawa, oh. Nabala ka lang ko, Alexis. Huh? Kay sunod si Mana pa makapada si Papa kwarta lang sa kung hatagan sporting house. Oh, di ba may part-time job man ka, Karen? Oo, pero tingog man ang sweldo sa kabuan. Okay, girl, no problem. Pagamiton ti ka, pero be sure nga next week, him kong ulian, ha? Kaya may gamitan, sad ko, uy. Yun na, dagantag ek-ek. Naas palibot. Wa na ba yung mausok karon ang 150? Ha? Sure, Alexis. Thank you, ha? Ay, dami. Kadugay na kung nakasakay, uy. Daghan man ko tong pasahero. Miss, may mong mga na? Wala, kakwapo niya. Miss, unsa may sakyan pa yun sa uptown, miss? Kuan. Ako si Karen. Unsa? Ako po si Jansen. Hain ka na, kuyo. Oh my God ni mo, girl. Oy, karon po nagkaila ng lakihan. Nya imo din siyang gidawat din sa boarding house. Hala no, gidili ba ya diri ang magpadayon kag bisita, girl, labi naglalaki. Suway kay gyud kung may bawaan kagani sa tong landlady na. Mapaulin lang ko, Karen. May pa. Mabalik lang niya ko din yan. Ayun na. Tanangin na sa inyong landlady. Alexis, Uy, dapat lang no. Mananghid jud. Sige, di na ko magdugay kay dunay wa makauyo na ko da. Ato na. Ato na ko. Pagdali, oy, pagdali. Lupad. Alexis, lainan ni mo, uy. Bibiyak na lang hinon si Jansen. Oy, girl. Ay kalimut ha, pramdi ka. Ayaw pa ilat sa mga lalaki din ni syudad, no? Kung tuwa ka na o niya sa sudad ka rin, ayaw kumpiyansa. Daghan ra bang taga-sudad nga mga ngilad. Pag matgun yun ka rin, labi na sa mga lalaki. Hala. Ay, may jeep nang nagpaingon din akong parahon. Huy! Ay! Jansen! Biyawan mo lang tani mo, uy. Mapauli na ka? Oo, mo para nang takwat tong jeep nga bag ulang gyud nga misaylo. Uy, sige mapauli ayo taon. Imbitahon ka. Mag-dinner ito, okay? Sweldo man ako ron. Itrete ka. Ha? O manatog dinner. Manatog movie. Last full show. Ha? Okay ka ba, Karen? Oo. Okay na kayo ko, Jansen. Gihikap ni Jansen ang ako nga. Humana na lang sa lada. Diretso ta sa motel, ha, Karen? Motel? Jansen. Ayaw, Jansen. Ay, kumpugis kong gipati, Karen. Oh, Karen. Jansen. Ayaw lagi pa. Jansen, nasa pa. Ay, nagkupaginarte ko. Kaganina nga may sulti ko nimo. Nga manood tag motel. Wa ka mo baliban. Karon na niya na ta din sa kwarto sa motel. Sige pong sa kong gibuhat nimo. Unsa ba ka? Nasuko ka? Nalain lang. Sige. Manggawas na din eh. Di makagusto nga. Nini akong gibuhat nimo. Gawas ta? Nahadlok lang kung mamapdos. Kung mamabdos ka, ay kadlok. Manubag bitaw ko nimo. Ay, anyway. Sige na.
Baro na, kay magawas na nila ka rin. Tara, dali. Johnson, sige na lang, uy. Unya na lang tamang kawas. Pag-sure eh. Sure, laki. O Sure? sige, ipadayo na imong gustong buhaton. Kana ba? Johnson. Grabe sa ni mo, girl, oy. Saan mang orasa, oh? May curfew ta din sa boarding house. Dapat alas 10 sa gabi. Naa na ang tanan sa sod sa boarding house. Uyan, saan mang orasa? Ha? Alas 12 na pasado sa kagabi. Oh my God! Diyan man ka, oy! Kinsa may kuyog ni mo sa paglaglaag, ha? Koan, si Johnson. Ay, war na! Klaro na lang. Kanang smile-smile mo? Oh, napay simod ni mo, oh, luspad kayo. Klaro na kayo, naturjakan ka. Kaprang ka sa di mo, Alexis. Kalain sa kong gibati. Medag. Klaro na lang, Klaro na gyud kayo. Bidhan ka na. Kinoko. 2 weeks na napangawak na magpakita na ko si Johnson. Sa may akong buhatan, Alexis. I know, nga nahadlo kasi mong parents, girl. Alexis, tabahi ko. Mauna ni Ron, ikaw ang bikangkang, nga ikaw tabang ako. Saan ba kasi pagtabang? Ambot. Huwag ko masayod. Kung maibaw ini sila si mama o papa, sigurado kong bunugon ko nila. Na? Kung mahitabo na maghikog na lang ko, bahala na. Hoy, gaga, siya maghikog. Tuon, tanoong ka? Ayaw giamong ng angel sa imong sabakan, oy. Kung sa ka, mauna diha. Ay, kabala ka. Ako'y muatubang sa imong parents, aron di ka mabunog. Ako'y magpaila nga, ako mo'y amahan sa imong gimabdos. Tap! Ayaw mo kabala ka, noy, nang. Akong pakaslan si Karen, pero atagis ako gigayon nga makatigom sa ko, aron igasto sa mong kasal. Hay. Sige daw. Ikaw na mahibaw sa among anak, ha? Alexis ang akong pangan, no? My God, Karen! Malit ako sa Miss Gay! Di lang ko kadaog pagdali diha, oy, burot! Niya naman bitaw, Alexis. Saba diha, ay, dugay kay Gisundan ako sa bag ang imong makeup. Amayo. Aron makaretouch ka if tuan na ka sa backstage. Okay kayo. Sod lang mo, sir, ma'am. Nasa sod si Ma'am Karen ug Alexis. Oy, Salamat ha. Salamat kaayo. kinsa man ron? Sila si Mama Papa Alexis niya sila. Ha? Tago! Manuluyon. Manuluyon! Nga nukot ni. Sakpan! Lexis! Nagsinida ang lagi ka na make up, do! Nga nagrado! Ako? Ako, Usa! Tubag! Nga nang misika man ang inyong mga matanang, noy. Alexis, huwag na sila may nga payot ka. Kusingan! Ay, nalimot Usay buti ko. pa sa buti ni Karen. Alexis. Kuan, kining. Unsa? Kining. Sulti tinood, ay! Noy, ay ka high blood, Noy. Dali, Noy. Lingkod sa Noy. Nang, mag-istorya tabi. Paminaw mo, ha? Ingon ini manggod ang sitwasyon. Unsa? Tinuod ka gyud ay nga bayot, Alexis? Yes, nang. Tanawa nang, di ba ang ngayon? Pagkawa ko magdaho manitaon. Sorry kayo ninyo, Ma. Pa. Huwag na magpakitang nagapamaptos na ako. Naluoy man si Alexis na ako. Mautong nagsabot mi nga iyang ang kuno ninyo nga siya amahan. Aron dili mo makadapat na ako. Sorry kayo ninyo, Ma. Karen. Wa na'y nahims ang mamagpapa ni Karen. Gidawat na lang nila nga napaangkang gyud ang ilang anak. Kung wa pa unta sila makakita na ako nga nagsinina ko og nag-makeup ko, aditong taso sila may baw nga trulala ko nga bayot. Mao na nasakpan gyud noon mi sa among pagpamakak, oy.
Alright, daghang salamat sa inyo gitapos og inyong gihuman ang atong drama nabot nyo diri sa tumoy. Sa sunod na sang higayon, magkita-kita na sa